Buka ka doon na. Ini buwak ka. Upres nyo doon eh. Tarikpay. Liwat na ako nga. Guwapa ba? Huwag ka nang buwak ka. Sige po din. Tarikpay po. Parihaw ko doon din. Maning mga buwak ka. Parihaw mo doon nga. Guwapa. Diba? Guwapa. Upres nyo po din. Tarikpay. Kaya. Pinabagbaw ko gano'n. Kaya sa liwat na bagbaw ko gano'n. Sus! Kaning buwak ka. Dito din akong pinangga ah. Liwat sa akong pinangga sa unang nga nag-oros-oros. Kaning buwak ka. What? Pagpay gulay kay kamay-kamay mo. A few moments later. Kasi hanglan, di ko kwarta di ron. Ang araw di ko kwarta ilabas yan ka hindag buwak. A few moments later. Ayo! Ayo! Muna, naana di customer ron. Para ko pag bayad og laki ang pangpagwapa. Dayon! Sus! Naong mayuta. Uy! Naong bakukang! Hay! Naong bakukang! Imong naong ran! Naong bakukang! Hoy! Ang ingon guwapa ka! Ako kinahanglan. Panik ko buwak. Aw! Buwak naman day mo di ginahanglan. Di man day kwarta. Mura bang naong mura basag amayutay. Ang kibaw manay ka. Naunsa manay ka. Daw! Pila man siya ang presyo daw. Pila naman siya kay mo ko'y pinauto siya. Kay pinahapon. Mao doon na ingon nga parehas kay pila na po ko makabuwan nga wahin ka ang ewa ko halin na nga o buwak tanawa kameraman o ngisi kay pila na kuno ko kabuwan nga buwak kaon unsa okay na mong librera Peting malasa. Bahala ka doon. Naon mo ko. nanaway po yung taon ang puril gaba mura ko sa pagtilabaw wala na kasi mana kay way ligo-ligo wak po si ilis-ilis malasa ang awa ko tunga ibang ako kay kita bisa naon kalbangon mo ko. What's up mga kabarangay? Ano yan na po dahil may diriya kay panahon na mga shoutout. Shoutout din ni Mama Zima of ni Papa Samlaw. Shoutout ni Adilay sa yan eh. Kinsa naman na itong palit o buwak. Ani ang dahil diriya. Nawa. Salamat sa naghatag diriya o lugar nga among katripingan o please subscribe sa aming channel o aming TikTok o Facebook page. Daghang salamat mga kabarangay o mora dito.